Ngalan samahan o sa Anak, Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Kristo o ang gugma sa Dios o ang panagiu sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausab kanimo. So maginoso kita karon sa mga sala romandam kita sa pasal sa misa. Ang ato paghandam karon sa Andres Quintaigon, pari o martir, San Pablo, Chan Hasang o makauban mga martir dito sa Sion, Korea tungkol sa ilang pagkakristiyanos. Isugin ko ang akong kasalanan sa walay paglimot. Isugilon ko sayon ka man nga kini Adaon misalig laman sa kaayo mo. Karoy ang muna o Ginoo at tanga ang akong kasalanan o ang kaluwasan nga akong gipaabot ibaganaog mo. Paloyo na kita sa Diyos na makagagaw tanan, masilon sa atong mga sala, danunon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Diyos, ikaw ang magbubuhat sa tanang nasod. O ikaw ang ilang kaluwasan. Sa yuta sa Korea, ang iyong tawag sa pagtuong katoliko, miumol o katawhang sinagop kansang pagtubo, gihaliman sa dugo ni Andres, Pablo o makauban, pinagay sa ilang pagpakamatay o pangaliya, itugot ganamo ang kalig-on aron kami magpabilid nga maunungon sa imong mga sugo bisan hangtod sa kamatayon. Kini mong gipangay pinay sa among Hesus Kristo mga anak. Kumigari ba kini Dios kay sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto kang Timoteo. Atubangan sa Dios nga mo'y naghatag og kinabuhi sa tanan, ug atubangan ni Kristo Jesus nga misaksi sa kamatuoran atubangan ni Poncio Pilato. Gisugo ko ikaw pagtuman sa tanan nga gigpabuhat kanimo, ug matnguni nga dili kini kabulingan ug dili masaway hangtod sa pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo. Ang iyang pagpadayag himuon sa Dios sa hustong panahon. Ang Dios nga dalaygon ug bugtong magbubuhat, ang hari sa mga hari ug ang Ginoo sa mga Ginoo. Siya lamang ang walay kamatayon ug nagpuyo sa kahayag nga dili maduol. Wala pa gayoy nakakita kaniya, ug wala gayoy makakita kaniya. Ipahinungod kaniya ang dungog, ug walay katapusang gahom. Amen. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
Duol kamo nga malipahayon ngadto sa tubangan sa Ginoo. Duol kamo nga malipayon ngadto sa tubangan sa Ginoo. Alagari nga malipayon ang Ginoo. Alagari nga malipayon ang Ginoo. Doon kamu kaniya sama setia nga awit. Duol kamo nga malipayon ngadto sa tubangan sa Ginoo. Sayri ninyo ang Ginoo Dios, siya ang nagbuhat kanato, kita iya hagayon. Ang iyang lungsod, ang panon nga iyang gidumala. Duol kamo nga malipayon ngadto sa tubangan sa Ginoo. Sunod nga mapasalamaton sa iyang mga ganghaan. Sunod ka mo sa iyang mga kahawanan, uban sa pagdaig. Duol kamo nga malipayon ngadto sa tubangan sa Ginoo. Salamat ti siya, daigang iyang ngalan kay siya maayo. Ang Ginoo kansang kaluoy nagalungkad sa kahangturan, ug ang iyang kamatinud ngadto sa tanang kaliwatan. Duol kamo nga malipayon ngadto sa atubangan sa Ginoo. Alleluia, alleluia. Pagday ko ng Diyos, alleluia. Pagday ko ng Diyos, alleluia. Ang Ginoo manaag kaninyo Manausab kanimo. ang pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Daghang mga tao gikan sa kalungsuran nangadto kang Hesus ug sa
nakapundok na sila yang gisulti kining sambingaya. May usa ka tawo kami ato sa aron pagpugas og mga binhi. Samtang nagsabot siya, ipila sa mga binhi nahulog diya sa gianan, din itinutruban kini sa mga tao ug ituka sa mga langgam. Nahulog ang uban sa utang batuon o sa pagturok nini nalaya kay wala may kaumog ang yuta. Ang ubang binhi nahulog sa dapit sa mga sampinit. Apan natuok sa mga sampinit nga mitubo uban nini. Ug ang ubang binhi nahulog sa may yuta. Mitubo kini ug namungag usa ka gatos ka uhay ang matag binhi. Ubidugan si Jesus paingon, busa hamati kamo kung may dalunggan kamo. Nangutana ang mga tinunan ni Jesus unsay buti pasabot sa baong sambingay. Kumito ba si Jesus? Ang pagsabot sa mga tinagubahan sa harian sa Dios, gitugyan na kaninyo. Apan sa uban, yata kini pinaagig sambingay. Aron kon mutanaw sila, dili sila makita. Ug kung namati, dili makasabot. Mao kini ang kahulugan sa sambingay. Ang binhi mao ang pulong sa Dios. Ang binhi nga nahulog sa agiana mao kadto mga tao nga nakadungog sa pulong sa Dios. Apan mitungha ang yawa o sakmit nini gikan sa ilang kasing-kasing. Aron dili sila motuo ug unya maluwas. Ang binhi nga nahulog sa yutang bato mao kadto nakadungog sa mensahe. Umalipayong midawat ini. Ang wala kini makagamot sa ilang kasing-kasing. Mito lamang sila sa makadiyot. Ugunya namiya sa panahon sa pagsulay. Ang bini nga nahulog sa dapit sa mga sampinit, mao kadto namati sa pulong sa Dios. Apan na mga kabalaka o mga bahandi, ingon man ang mga kahilaya nining kanibuhia, mituok nila, o wala gid sila kahinugig bunga. Amini nga nahulog sa mayang yuta, mao kadto nakadungog sa mensahe. Umidawat ug mituman ini. O napadawon hangtod nga namunga sila. Ang Ebanghelyo sa atong Ginoo. Daigon ikaw o Kristo. Kung hangtod panahona, sige pamati nimo sa pulong o Ebanghelyo sa Ginoo, wala pagi mausa babago ang kinabuhi. Na ay diferensya ang imong utok, imong kasing-kasing. Tama na. May upat ka tao nga nakadungog sa mensahe. Ang uban galingog-lingog lang. Mas lanog pambalita sa radyo, telebisyon, labi ng daotang balita. Doon ang mga tao nga kusukay mo sarap daotang balita. Mura pulos lang balita, kada adlaw dautan, way maayo. Sama mga tao tanawon ang komersyal na tanawon na makapanindot sa lawas, makapagwapa, makapanindot sa figure, sa padiha. Maminaw sa mga unsay balita sa swertes o loto sa inigawas. Sa iyang buntag umata, di kayo manguros, imuta. At doon sila Mari, bay, kung sa may nagawa sa swertres, kung sa may nagawa sa luto kagabi, muna. Pag-ampo, wala. Nangutan na kung sa nagawa sa lumiro. Pagkabi na pinyog hearing, kung sa hearing ron, hearing, muna. Dili mati, kung ano. Paborito kay mga daotang balita. Mag-una pa sa radyo, telebisyon, muna naisunog, naidisgasya, naiunsan hala, gauna. Radyo ba? Naghantaan din sa itong katiling ba karong panahon na. Purampolo ha Diyos, kuto para simbahan, kuto para kapilya, kuto para alta, dinguman, wa na. Maudahong laya, ipadpad sa hangin. So man mga tawhana, kadungog, pero galingog-lingog. Na mas lanog pagpulo sa kalibutan kaysa pulo sa Diyos. Di ba tinod? Di kaduha. Ito na kaduha. Lipay kaayo. Nindutaan niyo.
Niluta ni walihan ni, may ni pagkasulti, prokoto bala sulahuna. Wa matidlo sa singkase, binis Ginoo, was buhat, labano mas buhat. Koto pa sulahuna, sulahuna regedako, way trabaho, murag nato. Ha? No action, talk only. Mune? Una, wa, koto ba niya? Uba na kadungog. Wala. O, gidawa tabinhi. Apan ang kabalakan ng kalibutan ang gugma sa bahandi gahom og katagayunan ng kalibutan nalumos ang puluh Diyos wala makapamunga sa ato pa wala makahatag o kadasig alang sa tanang mayong buhat nga naman kay wala may lamdag si Espiritu Santo si paminah puluh Diyos basa-basa ng Biblia pero ang lamdag Santo wala diha kanya salig man sa tawhanong kaalam o kay balo apilyor di kasabot na ang mga hata at Espiritu sa kamatuoran ang Espiritu Santo na nanuta padri ang mga distante nangayam sa lamdag Espiritu Santo niya ko niya ang ilang itulo tinuod sayop sa tubadi na Espiritu Santo Espiritu dimungkog na ang Espiritu Santo, mga Espiritu sa kamatuoran. Ang uban, bisan tod og sakit sa buot, kay naigo sa iwali, igo sa puluh Diyos. Walang, idawat ang gihapon na puluh Diyos, ug nausap ilang kinabuhi. Nagbumungahon sila ilang kinabuhi. Kay, una tanan, nausap ilang pagtagad sa katao. Manis na mutagad, di na maot, yati pakuningon, inahilas, di na paitasot, mapausanon, pasayloon, o makadayto sa katao, walay pili, madato magmakabos, makilimos man, uunsa pa diha. Nga karon mo, tana. Ngayon sa niya pag tuman niya magkatunan, ato sa imo sa katao, kamaw ka maluoy sa makilimos, kamaw ka muhatan. Ato ako nga saksiya o sa kamatruna, nga daghang mga alahas, mga Christmas tree, ni Simbas ato ninyo, pagkumpare ato, ako lagi usurbahan. Sos, magkolekta. Yanaan ng tibuok 1,000. Pak! So, das, sibot. Nasa usa ka sikat nga basketballista. Tags kolekta, sa gatos. Ingon dahil mo itong tihi ka ni basketball tulad ako mani kwarta tatihik sa katos na uwaw sus ikumot ako sa kalibog pag-agi sa pak shot ingon na pare 3 points ang tuway so yun nga na usahay paggawa sa view truna na may sa tuninyo ito napaka-disguise Wesleynas batang bulingit mama gutom kayo tagay kong kuandi kanang 20 pesos para makakaon kong paan na lang o soft drinks pawalya sabihin pawalya baho kaya baho gitat sa pagkahilas hindi mga tao ani basta daghang magtanaw may kaayo para ito usa ka nagsayang po sa borbor usa ka konsihal akong sikit tagay kong kuandi kanang donation para sa ato simbahan dito sa mga tao dito sa katakuan pulong-pulong yung uy konsihal na ato simbahan ang atong buslot naman muhatag ka kanang say sure sa liman nawa mo ni mga taan ni kinaiyaha dili matirun ano tik pakaon ingnon amen lamanindo mga pag-ampo sa katauhan si Kristo mo ang magpupugas sa binhi sa pulong sa Diyos. Tubago nato iya mga buhat, ang iyang buhat, pinas pag-ampo nga to samahan, das paingon, Ginoo, pamatia ang among pangamuyo. Ginoo, pamatia ang among pangamuyo. Nga ang simbahan dinhi sa kalibutan, may sama sa tabunok nga yuta, nga mubungag katusan kaani. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pangamuyo. Nga ang mga pangulo sa atong nasod, magdumala sa paagi,
nga makapahimuot sa Dios ug sa ilang mga lungsuranon. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamati ang among pangamuyo. Nga ang dili mabantayang ambisyon o kahakog, dili unta mutuok sa pulong sa Dios diha sa atong kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamati ang among pangamuyo. Nga ang mga sakiton makasinati sa makaalim nga gahom ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamati ang among pangamuyo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo. Ang halangdong Teofilo kamomot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamati ang among pangamuyo. Nga sila nga nangamatay, makatagamtam sa kahayag, sa kalipay ug sa kalinaw didto sa langit. Ug sila nga nabugatan sa ilang pagbangutan, malig-on pinaagi sa pulong sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamati ang among pangamuyo. Langitong Amahan, tabangay kami sa pag-ila sa binhi sa ibong pulong nga naglihok dinis sa among kadabuhi. Dilunta kami malingla sa mga kabalakan nining kalibutana. Inoon, aktibo kami mga lagad sa ingon. Pangahon kami. Kini among ipangay ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga ison, pag-aampo ka mo arong kiningat sa kupisyo, dawatan ng taha Diyos ang Amahan, makagagahom sa nga tanan. Dawaton ng sa Ginoo ang sakripisyo nga gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagdaig o paghimaya sa engalan. Alang usab sa atong kapuslanan o sa tibok niyang santos nga simbahan. Makagagahom nga Diyos sa imong kaayo, dawata kini mga gasa nga among gihalad. O pinaagi sa mga pangaliya sa mga martir, itugot nga ang among kinabuhi mahimo halad nga makapahimuot kanimo alang sa kaluwasan at tibuok kalibutan. Kini among gipangayot ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Ibayaw inyo makasingkasyon. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Pasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan nyo hatunhay makagagahom hatanan. Kayo batanong kayo ng pasalamat na kanimo kanunay sa tanang dapi. Sa imo santos nga martir sa Seoul, Korea. Sa pasunod sa Pinay Kristo mihala sa ilang kinabuhi aron paghimaya sa imong ngalan. Ang ilang kamatan na padaya sa imong gahom nga nagadigon sa among tawhanon na kahoy. Imong gipili ka itong mga huyang. Kung imo silang gilig-on. Para mahimo sila yung mga saksi, pinaan ni Kristo among Ginoo. Buhos aban sa mga anghel, mga santo sa langit. Sangin kami sing hima Diyos sa balihonong nga pag-awi. Santo, Santo, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit o yuta sa imong himaya, Hosana sa kahit ahasan. Daigon ang nagaani sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahit ahasan. Santo ikaw, Ginoong tuburan sa tanang kasantos. Padala ang imong Espiritu, aron pagsantos ni mga gasa, aron mahimo kanilang kanamong alawas, o dugo ni si Kristo among Ginoo sa pagpasakit siyang kugulingon mi kuasupan. Pasalamat ani. Ipikas mihatan ingat sa mga tinunan ug miingon. Dawata kini niyo tanan ug kana. Kini mga kong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sasama, pagita, pasampaniha, pumikuha sa college, sa pasalamat na pag-usap. Niya taningat to sa mga tinunan, ubingon, dawata, kini, o Panginoon. Sa mga tanaan, gikanin, kini mong kali sa akong dugo, sa bago utunhay kasabutan. Ang dugo ngay ula, alang kini yung alahatan ng mga tao, aron na mga salamat pasaylo. Buhata, kini, aron paghandom ka na. Ini ang misteryo sa atong pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik ngani. Aron maghandom sa kamatayon pagkabanhaw ni si Kristo nagahala kami kanimo amahaning paan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagpasalamat kami kanimo tungod kayo kami giisip nga ayan nga mga tubang o bualaga. Himuang kami ng mga lawat sa lawas o dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Pinon na may ginawa mo sa mga tibok kalibutan. Mga nga mahingpit kami diya sa gugma o pari. Leo 14 among Santo Papa, Jose among Arsobispo, yung mga kaabang nga obispo, at ang mga pari. Kanda yung mga anak, may mga tawagan na kanamay ka ng ganalabi na kato mga nahikilimtan o kato ay nag-ampo alagri. Sabo niya na mataas manikis na kabana o kahilabahan kaniya. Dadaan silang tanan sa pagod o sa kahaya sa imunaong. Kaloy kaming tanan, nilabilang katong doon na special intention na pahanungdan ning Santos nga misa karon. Yung mga kami ang ngayon ng mga kaambay sa kanabuhin tunhay, o ni Maria ang inahan ng Odahadyo, sa ni San Jose ang bana, o sa mga apostolis, o mga martiris, o ni San Pedro Calungsod, San Martin de Porres, o tanang mga santos, o mga santas, na nakatuman sa mga kabutan na tayo sa katuigan. Baka nila kami konday, kung nagamay ko nga himayaon, pinan sa Kristo, imong anak. Pinay kaniya, baka nidiha kanigatagan na kaniya makagawang amahan, des kayo sa Espiritu Santo. Tanang nung himaya hangtod sa kahaturan. Amen. Para mag-aampo kita. Nga ito sa mga itong awiton mga pulong, itulungan na ito sa atong manunubong. Amahan mo nga naga sa mga langit, pagdaigo ng imong ngalan, buhabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano na mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlaw. Wasay mo kami sa among mga sala, maingon nagapasaylo kami sa mga nagasala ka na mo. O dili mo kami tugyan sa panulay, inumaluwasa kami sa lautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngayon mo kami luwason sa tanang dautan, na tayo kami sa kalinaw, nining panahon na. Ang tinabangan sa mga kaloy, mahalikay, kami kanunay hasalag, mahiliw sa nagkasamo. Sa tanang paawat kami malaw sa balik, sa Kristo manunod. Kay imo man ang gingharian, ang gahom kang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Kristo na ingon, kahit sa mga apostoles, sa kalinabili yung kaniya kalinaw, ihata ko ninyo. Ito na ang amos na kung di pasari sa musiba, sibo sa mga kauboton. Patay kami sa mga kalinaw kahiwas. Ika nga ba yung gari hangtod sa kahangturan? Ang kalinaw sa Ginoo, sa kung naman na kanin. Manaw sab kanimo. Pakitan timaan sa itong panag-inig sa unay. Kini mga kodero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Mula ang idapit alas sa bangkiti sa Ginoo.
Kuno di ako ay Ginoo, ako angay nga makalawat kanimo, apan ni pangulong mo lang, ug mamaayo ako. Ang maghalad sa iyang kinabuhi tungod kanako ug tungod sa Ebanghelyo, magluwas din na ingon ang Marcos 8:35. Magampo kita. Ginoo mo kaming gialimahan ining kasaulugan sa imong mga balaang martir sa Seoul, Korea. Sa pagkaon nga maglig-on kanila. Itugod na kami magmaunong ni Kristo, magbudlay sa imong simbahan alas sa kaluwasan sa tanan. Kini among ipangay pa ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Manalay kaninyo ang Dios nga makagagaw sa tanan ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Ikahala na ang misa dad aning kalinaw ug ugma ni Kristo. Salamat sa Dios.